Patay ang usa ka lalaking nagmaneho og motorsiklo human nagsampok ang gimanehong motor niini sa laing motor nga mikawat sa iyang lane sa Bansalan, Davao del Sur. Dead on arrival sa ospital ang 39 anyos nga si Jeron Baloco human nagbangga ang gimanehong motorsiklo niini sa laing motor nga gimaneho sa 33 anyos nga rider alas 6 Huwebes sa gabi sa Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur. Sa investigasyon sa Bansalan Police, gikan matud pa sa sitio Balutakay, padulong og Barangay Managa, Bansalan ang motor nga gimaneho sa 33 anyos nga rider, samtang padulong sa sitio Balutakay gikan Barangay Lungag, Digo City si Baloco. Apan pag-abot sa lugar, nagsampok matud pa ang duha ka motor diyang mikawat sa pikas lane nga gilatas ni Baloco ang motor sa 33 anyos nga rider. Nalabay ang duha ka motor sa konkretong dalan. Nabunal sa semento si Baloco, samtang nakaiagom og minor injuries ang laing rider. Ikustodiya na sa Bansalan Police ang 33 anyos nga rider nga wala na mihatag og pahayag.